and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Anastasia, kinsa ka? Bisag wa pa mo hangyo si Sir Nolasco. Mayuna-huna gid ko nga pagpatambal kang wena. Kinahanglang mahibalik niya ang maayo niyang panguna-una. Unya mo samok na sab sa atong relasyon. Ligon ka, dili pa. Bilib ni si Sir Nolasco nimo. Wa gid ka matarog sa mga tentasyon sa iyang anak. Dili ko gustong bulingan ang atong relasyon. Tungod lang itong mabihana. Oh, dali na, malabang ta. Nga naman. Basta lang, uban lang nako. Jay! Oh. Madas maganda! Oh, Jay! Oy! Pagkabatay mo! Ay mo pangamong, oy! sorry sir. Sorry gid kayo. Sir, pasaylo ami. Laban na! Salamat kayo, sir. Dali na, Jay. Sorry kay Ann. Sabi mo nakita, ha? Imo mo kong kipira. Unang lapang tagkalit. Usay mo nakita, Jay. Kana siyang hinungdan. Nganong kalitang lang labangan. Wedding gown? Oo. Kung ikay musulob niya na, angayan ka kayo. Kamahal ka, anak, no? Sagdi lang. Kay mahal masab kay nako ang musulob niya na. Dali, atong pangutanon kung tagpila ang maong wedding gown. Jay, Ang taon na lang tagpila na. Dali na. nganong naluyaman ka? Mahala po doy. Ingnan tapitaw ka, namungos ka gyud. Unsa man, desidido ka na gyud sa tong kaminyuon. Nagtuod ka nga ate kartong akong pag-ingon nimo nga magbinyo ta. An bisag unsa may tabo, magpakasal kita. Sige, magpatahi lang unya kog pareha sa imong nakita, Jay. Pero, bisag unsa tingaling wedding gown ang akong isulob, ang ngayon man tingali ko, di ba? Hambog sad ko, no, di ba? Mo day tinuod, wa ka manghambog. Sigdi lang. Maningkamot kog maayo nga mapalit nato ang maong wedding gown. Kung dili gid ko makaabot, magpatahi lang ta. Musulob ko, Jay, bisag unsa. Ang importante, nga ikaw mo'y akong kaubal sa ako unyang kasal. Okay na nimo? Hmm? Manoy, hain man day karon swina. Tuwa ni Carol. Kung sa tuan ni Carol, nga dinhimang ganyan si Carol kay nangita ni Wina. Unsa? Uy, nayabag na! Ay, ayaw mo dito babayahan na! Ako rin may gibili ni Dayan at itong yabag da! Ayaw lagi patakag hinga ni Wina lagi. Madunggan ka ganis imong pag-umangkon. Masudyaan ka na sad. May lang kaniadtos wina nga musaway na ako! Saon man ana nga di man gustos Anastasyang musaway. Pangitaan Manoy, uy. Ikaw man kay gibilan ni Anastasia kang Wina. O, sige. Dinig ko na kay ako pangitaot sa wina! Ay, angay unta kong malipay sa gidangatan ni Wina. Kay gaba namang giding midangat niya. Pero masuko man sa akong anak. Unsa man ka anis Anastasia? Di makamaong masuko. Ay, amo na lang yung tumanos Anastasia. Kay matod para ba niya? Kami mo'y ihimplo sa pagpabalik niya atong hay sa laagabang anak sa Diyos. Balik sa sabakan sa Diyos. Oy, hala! Taysa, nganong ni amang ka, oy! Pagka na ako, be. Oy, maayo noon, no? Kani adto ikaw mo itigda na kog lami ang pagkaon. Unya karon magpangayo na lang ka nako, ha? Kaila di ay kanako. Ay kaila mo lang. Wala lagi ko kaila nimo. Ay sa ragod.
Tinuod nga wa ka makailan ako. Lagi. Oy, panlingi man ka, asa bang ka? Oy, Kaon. oy, Taysa, huwag man ka makailan ako niya nga no, nakatultol man kas kusina. Bida, duda man sa tani mo. Kita aman kog kaon good. Uy, ay, migawas rabas botsoy da. Day. Dito ka lang sa sala, ha? Ako lay andam sa imong pagkaon. Nganong imo man gitutukan si Botsoy? Hoy, nagpabuang-buang lang ka, no? Sige na. Dito lang ka sa sala, be. Sige na. Ayaw ko galihin! Ay! Ganun bang midoon magkang Botsoy, ha? Botsoy, balik sa sud! Pagdali! Ay, Kuya wala ay. hey, buang yun ning akong gikaatubang. Ako na lang tong kanon, be. Makaon lagi ko. Gutom. O diya kay bahaw naman, na. Bahala na. Anala, sige. Lingkod na diha aron ka mukaon. Karol, oy! Ay naman sabihin nga! Ay, kasabaan yun rin kong dayan, ini! Ay, ako to nakita. Ni adto silang bahay ni Jay. Unsa? Ay, dali, Rol. Dali! Ato ka tingaling mugno ko na sab si Rosie! Ay, naunsa naman tani nakabaylo na itong mga litran mo. Ay, wa tingali. Uy, kay ganihara man to siya dito. Ganihan na sabihin na sa ilang Rosing! Ay! Unsa magiging sabihin na? Ay! Magduda mo lang ta ini! Sabi mong gidudahan, uy. Nagduda ko nga. Pastilan, uy, nagpabangbuang man siya, uy! Napabong-buang? Ay, dili po tingali pa ni, uy. Iya ko gibugno sinang Rosie. Unya nga nung may ato man siya silang Rosing, ha? Nga na nakatultol man siya dito, ah! Doon naging siya motibo! Ay, kuan Fanny. Tingali pag naagian lang niyang abli ang putahan nila. Unya, gigutom na sab. Motong misud sa ila. Uy! Bebe. Araw matubag ang ato mga pangutanan, no? Dali. Aduan na to, Swina. Nagunsa man ta din sa simbahan nga wa may misa. Gusto ko nga anita din ni Kasla. Unsa man gid kami nyuon ka na gyud? Ang mga pangitabo, mo'y nakadugang sa kong kadasig nga maangkon ko ikaw sa tibok kong kinabuhi. Nga mapanalipdan ko ikaw. Unya si mama nimo. Tabangi ko kampo nga matandog na si mama. O maghunahon na siya sa akong kalipay. Gusto sab kong malipay ka, Jay. Busa dili ka mahikawad. Kitang duha mo'y magtinabangay sa pag-ampo nga madawat ako ni mama nimo. An, Abi mo, wa ba ako mahiupos ni mama nimo? Doon naman yung mga tao pa nga nahiluan lang ang una-una. Og mo na rin gibati ni mama nimo. Pero dako ang akong pagtuo nga makita ra niya ang kamatuoran. mabatay ko kung dili ko ikaw maangkon. Ug maangkon ko ikaw lang singpit. Kung magkasalatang duha. Oh, dali na. Magigsulti ta ni Monsignor. Ato siyang sultihan sa tong planong pagpagkasal. Oh, maayo kay ni amo, hala. Dad-anak ninyong buang. Sus, pastilan. Kadako bayag kaon day anak niya. Uy, pagbantay ko sa imo, sinultihan Rosing. Kaya ba ako kagyod nga, ingon na nga na siya. Padungdungo ka pag hindi, ho. Ay nga na, naabot man sab ka din hiwi na. Able man ang pultahan, be. Nga, No. kita kog bahaw. Ay, nagpakuyaw uroy ning buangan ni siya. Nawara. Kisa may buang, ha? Hala! Kisa may buang? Tuan na. Ay, akin ningoy naday. Nadahin na karon. Oh, kalma lang. Dali. Mamauli na ta na. Asa man ko pa uli. Na, asa pa ba di kang pauli? Di sa imong gigikanon. O, dali na. Ala. Iya ko gigunitan ay. Nagkagusto na ako kano. Ay, Kay ay. gwapa man ko no. Ay! Giahak na! Yes! Yes! Uy! G, matumbatan diyo ha? Ganun ko tagi mo kong gikukos. Malipayon kay Kuan. Happy kay ko sige pasalig ni Monsignor alang nato. Ibutang sa kupi para magkasultit at maayo. Okay. Kau cute. Dalipay kay ko. Nga may mipasalig na gid sa paghangyo ni Mama aron madayon ang atong kasal. Sigurado ka nga makasal kita sa unang Domingo sa sunod buwan. Sigurado ko. Unya ko dili mo sugot si mama nimo.
Dili ba si mama mo ay problema nako ba? Si mama man nimo? Ha? O gano'n na problema man ka ni mama? Dili man si mo dawat inigpamahay nako nga dili kauban si mama. Bitaw no, problema to, wait. Ang gusto mo unta ni mama nga magkaulit nilang unta ang may nilang kabubuto ni mama nimo nga malinaw ug hapsay ang atong kasal. Hangyo lang si mama nimo nga magpauban lang ko ni Kap inigpamahay nako. Sige. Suwayan ako kang si mama. Pero mag-ampo lang ta, Jay. Aron matandog ang balatian ni mama nimo. Kano sa ka, mamay? Karon untang umaabot Domingo. Ha? Kadinalian ko, ana. Di na ko makapaabot ng dugayon pa. Tingalig doon na siya mahitabo. Sige. Ako ingnan si mama. Pero mananghid ko ni mama nga karong umaabot Domingo. Mamayin ako nimo. Doon na ka na da itinikom. Dili na importante an. Ang importante nga magkasal kita duha. Di pagyodogay nga milakaw ang buang ay. Unsa? Ambot nga no mikalit magsodinis ato si Wina. Pwede na yun ako kuyawa, uy, kaya nagtuo man ko, bugnoon sab ko. Wa man kasi manghilabot. Ang bahaw ro may gilabtas buang. Ayaw nagpagsigihingan og buang ni Wina ma? Matod siya ang amahan. Nga patambalan niya si Wina. Mananghid unta ko nimo. Mananghid ka? Karon untang umabot Domingo ma. Ako na pamayan si Ann. Unsa? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!